Oo, dari o. Tamin gani o. Ano, lubi. Pili ba batang maglubi diha? Oo, dari o. Dari o. Ang lubi ba? Taman ba naglubi dari o? Oh, kana diha. Pili na tamnan diha. Tamin na sana eh. Kaya naglubi dito tagas na. Oh, tamnan ni lubi dari, pwede. Ito ba? Ilin niya. Linya. Limpyo naman oh. For today's video guys. Tamnan na tugkuhan ba lubi guys. Nami dari sa kawayanan guys. Wait, kahoy man ni mahal o. Ini kahoy Saan gani. yung kahoy? Guma? Guma. Hala. Siya nga ani. Uy. Guma na ba? Kani oh. Isugdod na kaniyo kay dako kayo ninyo na batumba. Naglubi mahal. Ano? Tumba. Naglubi mahal o. Kani lubi gani tanom dia. Diri o. Lubi ba? Diri mahal o. Diri o. Hmm. Ya diri o sagi nga kardaba. Guys, namin diri sa bukid guys. Kay nagkuan mi diri guys. Nami gitanaw diri guys. Suroy ba suroy. Ay pwede na diri ginagawa. Suroy sa bukid. Suroy mi diri sa bukid guys. Tanaw ni sa among kan diri. Tangan o. Kaya maputol ng kawayanan diha na limpyo na ba? Dako na si lubi mahal uy. Hoy, dagko na kang lubi ganin. Dagko na kang lubi. Diri lawan naglubi ni diri o. Okay. Ano man ang wala man naglinya-linya nang lagi-lagi una. Yan ako ba lagi. Dapat to podo. Asa ba nang kawaya? Putla nang Ano kawaya. dako ba aning kano? Nang kawaya ba? Putla na ano? Ah, Kana? putol naman na. Kanang kawaya? Kanang kawaya di na bud sa pagputol ana nga dako man kayong panuana. Pwede mo sila na bubuan na itong ano? Sa pagpatay sagbot. Putla na daan na. Di ba na pwede din putla na. Ah, huli na asahon bro ba? Madala ba nag-atsa ka? Oo, sahon lang. Oh, asahon no? Bro, madala. Ano punuan na? O gamay no na. Madala na nag-atsa ba? Atsa tirada na. Ah, tara ina na hinog-hinog oh. Tara, mangustin. Pero kasi baba ko. Ha? Pero ba ko rin. Daw, kuha niyo hinog. Pero Kuha na hinog. Hinog na po itong naadir eh. Ah, wala hilaw-hilaw pa. Ang gandaghan bunga ron ba? Mangustin ka ron. Suroy tagbukid guys. Suroy.